Life is a gift and a journey. Towards what goal are you journeying this gift of life? Where do you want to spend it? With whom? For what? Whoever you are, wherever you are, God is inviting you to be His special messenger, to bring His word, His love, His joy, His peace to all peoples through the communications media. Kining santos nga misa alang sa masakiton hatod kaninyo sa Paulines, EBS-CBN ug Pope Francis Divine Mercy Communities sa tabang ning musunod: Paulines Cooperators, Rebe de Tablan, Amalia de Leon, Juanito King Foundation, John Go, Isidoro and Socorro Canizares, Friends of St. Paul, Villan Lupena, Araw-Araw Halo-Halo, SM Prime Holdings, Muwania Construction, De Los Reyes Optical City, Dr. and Mrs. Eduardo Tan, Tess Macias and Children, BCJ's Food Products and Vilma Store, Shamrock Bakery and Pension House, Carmelite Sisters, Ati Payungot and Family, Corabel Trading, BP Diliarte Electrical Supply, Sali Marange Etak Etere, Josine Marzo, Maanyag Beauty Salon, Joseph Espilita, Chanchin Lam, Astrid Bosa, Cherry Ocanyada, Mayra Famador's Flower Shop. Mga katuyuan sa Santos nga Misa, we pray in a special way the intentions of our regular sponsor, donors, choir members, pilgrims, offerers, and all volunteers of this Holy Mass. Healing, Nathan Tamasho, Jaime Rosauro, Joel Taok, Tati Sigura, Eduardo Aya, Joseph Lim, Susi Padrigano, Florencia Ramasasa, Fructuoso Ibanez. Birthday blessings, belated ni Ariel Araw-Araw. Pasalamat, Giacomo family, Hiner and Virgie Aznar, Arangues and Peras family. Success for the studies of Ray Giacomo. Good health, Arlinda Paras, Mrs. Chin Lam, Cherry Ocanyada. Pahulayng dayon, Conceso Go Macias. Mga kalagagipamisahan ni Attorney Pai, ingon man mga kalag sa purgatorio. Sa ngalan samahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Maigsoon karong Domingguha is Mission Sunday. Sa Santos nga Misa, mga igsoon, ang Ginoo nga higugma kanato, gihatag niya kanato yung pinanggang anak. O si Kristo sa pagtumas siyang misyon sa kinabuhi, gihatag siyang amahan kaniya, iyang gitukog kining Eucharistia. Aron ang misyon sa kaluwasan sa katawhan magpadayon. Mo ta manghinaot ang Santos nga Misa ang blessings, no, sa healing of body and soul ato ang matagamtaman ato maigsoon nga naas nato sa kapanimalay, no, unta kining Santos nga Misa nga iyong tabungan again maghatag og tagkalinaw sa panimalay lahi pa ito maigsoon nga masakiton.
unta angkon lang kaluwasan sa lawas o kalag. Ug sa mga igsuon na ito nagtambong ni Santos nga misa. Dawato ito ang grasa sa Ginoo lay pa ang grasa sa kapasiluan sa mga sala. Pasulan nato atong mga sala. Haron maandam kita pagsaulog ning Santos nga misa. Kaluyan kita sa Dios magagagahom sa tanan. Pasilo ng atong mga sala, dadon ngadtos kinabuhing dayon. Amen. Himaya sa Dios dito sa mga langit. Himaya sa Diyos dito sa langit. Ang kadait sa iyang mga tao din sa yuga. Ilong Diyos ang itong hari, Diyos samahan makagagaw sa tanan. Nagasimba kami kanimo, nagapasalamat kami kanimo. Nagadaig kami kanimo tungod sa imong himaya. Himaya sa Diyos dito sa langit. Ginoong Jesucristo, buktong anak sa Amahan. Ginoong Diyos, Kordero sa Diyos. Ikaw nagawag ng sasala sa kalingkutan, kaluoy kami. Ikaw nagalingkod sa tuos sa Amahan, dawatan ang pangamuyo. Himaya sa Diyos dito sa langit. Na ikaw naman ang santos, ikaw lamang ang Ginoo. Ikaw lamang ang labing halangdon, O Jesucristo. Tubad sa Espiritu Santo, diya sa himaya sa Diyos na Amahan. Amen, amen. Himaya sa Diyos dito sa langit. Magampo kita. Magagagahom ug walay kinitubang Dios. Ikaw nga among gahom ug lamdag. Abli ang among mga kasing-kasing aron mag-alagad kami kanimo nga malipayon. Ug tabangi kami sa pagsunod kang Kristo. Pinagi sa mong Ginoong Jesucristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo dias kayo sa Espiritu Santo, Diyos hangtod sa kahangturan. Pagbasa gikan sa basahon.
ni Propeta Isaías. Ang Ginoo nagingon, maoy akong kabubuton, ang pagpaantos o pagsakit kaniya, sa dihang gihimo niya ang iyang kaugalingon, ingon nga halad alang sa sala. Makita niya ang iyang mga kaliwat, ug makabaton siyag taas nga kinabuhi, ug pinaagi kaniya, matuman ang laraw sa Ginoo. Inikatapos sa iyang mga pag-antos, malipay na usab siya, ug masayod siya, nga wala makawang ang iyang mga pag-antos. Siya ang matarong kong alagad, ug siya maoy mupas-an sa silot sa katawhan, aron mahimo silang matarong. Ang pulong sa Ginoo. Ginoo, kaloy kami, sanglit nagasalig kami kanimo. Matarong ang pulong sa Ginoo, ug ang tanan niyang mga buhat kasaligan. Nahigugma siya sa husto og matarong. Puno ang yuta sa kaluoy sa Ginoo. Tanawa ang mga mata sa Ginoo, anaa kanila nga mahadlokon kaniya, kanila nga nagalaom sa iyang kaayo. Aron pagluwas kanila gikan sa kamatayon, ug pagamping kanila sa panahon sa gutom. Ang among kalag nagapaabot sa Ginoo, nga mao ang among hinabang ug among panalipod. Maaniyaon ta kanamo, O Ginoo, ang imong kaluoy. Kami nga nagalaom kanimo. Ginoo, kaluoy kami, sanglit nagasalig kami kanimo. Kinutlo gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa mga Hebreo. Ligunon ta ang atong pagtuo
kay duha kitay Pangulong Pari, nga halangdon nga tuwa sa presensya sa Dios, si Jesus ang anak sa Dios. Ang atong Pangulong Pari dili sama sa ubang pari nga dili mobatig kaluoy sa atong mga kahuyang. Hinunua usa siya ka Pangulong Pari nga gitintal sa tanang paagi sama kanato. Apan wala gayud makasala. Busa magmasaligon kita ug muduol sa trono sa Dios. Diin atoa ang grasya aron madawat nato ang kaluoy ug ang grasya nga atong gikinahanglan. Ang pulong sa Ginoo. Ang Ginoo manaa kaninyo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni San Marcos. Si Santiago ug si Juan, mga anak ni Zebedeo, miduol kang Jesus ug miingon, magtutudlo, aduna kami ipabuhat kanimo. Unsa may ipabuhat ninyo kanako? Nangutana si Jesus kanila. Mitubag sila, na kamulingkod ka na unya sa imong trono dito sa imong gingharian, nga mahimayaon, palingkura kami uban kanimo, ang usa sa imong tuo, ang usa sa imong wala. Mingon si Jesus kanila, makainom baka mo sa kupa sa pag-antos nga ako ang imnan. Pakabunyag baka mo sa paagi nga ako bunyagan. Oo, mitubag sila. Mingon si Jesus kanila, makainom gayud kamo sa kupa nga akong imnan. Makapabunyag kamo sa paagi nga ako bunyagan. Para wala ako'y katungod sa pagpili kung kinsa ang palingkuron sa ako ang tuo o sa akong wala. Ang Dios mao ang muhatag niini mga dapita ngadto sa gitagan-an niini. Pagkabati niini sa mga napulo katinunan, nangasuko sila kang Santiago o kang Juan. Tungod niini gipaduol silang tanan ni Jesus ug giingnan, nasayod kamo nga mga punuan sa mga tao maghari kanila, ang mga pangulo magmando kanila. Wan kaninyo, dili kini mao ang paagi. Kung usa kaninyo buot madakong tao, kinahanglan nga mag-alagad siya sa tanan. Ug ang buot nga maghimong labaw sa tanan, kinahanglan nga siya magpaulipon sa tanan. Kay bisan gani ang anak sa tao, wala mo ani haron alagaran, kundili sa pag-alagad o paghatag sayang kinabuhi aron pagtubos sa daghang mga tao. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Mga igsoon, murag din adyo kapungan ang Pasko, di ba? Pagbirgyo, murag doon na tayo gitawag na ito, the season of Christmas. Ato nang ma-feel, maginagmay. No? Pero naasa lain na ito di kapungan karon. Ang gitawag to, ang bukal, nagbukal na ang kaldero sa politika sa Pilipinas. Daghan nag-ainglang lansad. Pagka-presidente lang, 50 na kabuok.
ambot unsa na karing mga senador, gobernador, unsa pa. Daghan na nag-ilugay. Kaya, kadungog ta nga, landrakas lang, no? Ilansar siya, saan nga, bayaran niyang tanang utang sa Pilipinas, ang higa, no? Saan siya nga, usbon niyang kinayahan sa Pilipinas, balauron niya nga ito, dinalang ang hot o cold season, parang American, anay winter, natanan. Usapa. Nang lansar ganay, giingon nga, gisugo sa Diyos. Nagpaabot ng tag kinsa ingon gisugo siya sa Satanas. Timing mga igsoon ba? Timing tungod kay sa Ebanghelyo sa Durba. Kini mga tao no, sa las politika na ngayog doon ay posisyon sa atong gobyerno. Sa Ebanghelyo, nakadungog mo, si Juan o Santiago, mausa doy. No? Ito sila sa Ginoo, ningon Ginoo, makadaog gani ka, maghari na gani ka, taga-imig may posisyon, ha? Utro. Unya, makatikod ka, nakadungog ang mga apostoles, nangasuko, kaya sila sa, doon si ambisyon sa, okupar sa gumayang kung posisyon. Bitaw sa simbahan, naagi politika gihapon. Naagi na. Pero sa ipuong sa Ginoo, nahibaw ka mo sa inyong gibuhat, nahibaw mo sa inyong gisudlan, puong pa niya. Doon na ka mo'y katakos, anang inyong giabisunan nga posisyon sa kinabuhi. Ang iyagyong saktong po ningon sa makaino baka mo gikan sa kupas pag-antos sa akong imnan o makapabunyag baka mo sa bunyag nga akong pag-aagian. Mo ni pong sa atong Ginoo. Sa pagkasulti, mahigugma baka ka sa akong pagmahal. Bulagad baka ka sa akong sama sa akong pag-alagad. Nga diin, andam ko makalimos ang kaugalingon, wala sa kinabuhi, ganun pagkamatay, alang sa pagdawa sa katawhan. Muna'y hagit sa Ginoo. Andam makata. Diyan ang giuningan. Diba nibiya, dili kini sama, ang posisyon na inyong maangko, dili kini sama sa itawag na itong posisyon nga sa gahom, the greatness nga ihatag sa kalibutan ba. No? Puong pa niya. Nga ang mga dagkong tao sa kalibutan maghari-hari, dili. Puong pa niya. Ang paghari, dili kini kay sila, imbis mo alagad, magilagaran, no? Imbis sila nga mutabang, may nagpahimus. O kini mga igsuon, pamilya kita ni ini, no? Kay kapilagutan ni ini masugamak doon nga. Ang tanang mga lansar may ingon nga gitawag to, I will serve, walagad ko, I will serve, I will serve, I will serve. Sus, mintas nga pa niya pa. Ikadaog na. Ang katong ilang I will serve pun anday usa. I will serve myself. I will serve my family. I will serve my party. O tanang korupsyon di ay. O pati Muhammad I will serve di ay, napay puno di ay. Kitang tanan, ahuweta ni anak, you have been a victim to that. Ang Ginoo, no? Di biya siya supak ng mga misyon tang mahimutong dagkong tao. By all means, buong pa niya, nga unta mahimutong dagko mo mga tao yun, you'd be great. Pero ang kriteria sa pagkadagko niya mo, okay ni. Kung ikaw dako ka sa mata sa Diyos, no? Ang dakong tao, mao katong tao nga mo alagad. Ang number one, mao katong muulip mahimong ulipon. Muna pong sa Ginoo. Kanong Domingo ha, gitaw ni Mission Sunday. No? Giawag ta sa simbahan na makaanggo ta ba sa ito ang misyon ba pagka-Kristiyanos
nga pagsabuag sa mga balita sa paghari sa Dios diha kanato. Unya kana ipakita nato na diha sa pag-alagad sa atong isikataw sama sa pag-alagad sa Dios, pahigugma sa atong isikataw sama si Kristo higugma kanato. Ingon ni ana ang misyon. Atong sa tupapa sa iyang mensahe karong Mission Sunday, ang iyang ipadayag nato nga gipaamgutan niya ba nga kitang tanang mga binunyagan lahi pa katong mga consecrated juga iba katong mga congregations bitaw sa tibuok kalibutan ba o kitang mga binunyagan mga ordinaryong mga tao ba pung pasto papa kinahanglan gyud ta nga magmainiton juga ay kita mainiton ha sa pagtrabaho sa misyon. In fact, yung sa wa tagi rason na maayo og dili nga makapugong natong tanan sa pagtuman sa misyon nga gihatag ni Kristo kanato. Kitang tanan, no? Kinahanglan gyud tang mainiton ta. Unya, puong paniya, ang kainit kuno, the passion that we have is in puong paniya sa pagtutok sa krus ni Kristo sa iyang kasing-kasing. Nga tungod sa iyang gitawag to the passion gyud ba nga sa pagluwas kanato way makahunong niya bisan pag namatay sa krus. Atong Huwebes Fiesta man to sa Santa Teresa de Avila. In fact, sa iyang kinabuhi Santa Teresa de Avila, no? Ang patron sa Disay. Mao ni siyang turning point niya ba? Namita siya nag-ampo ba? Pag-ampo niya, nakatutok siya ni Kristo gidansang sa krus. Ug diha nakita niya ang kasing-kasing sa itong Ginoo ba? Nakita niya ang mensahe o ang kainit sa kugma sa Dios nga He will stop at nothing yun to save us. Nga, pung pa niya, it was her turning point ba? Nga bisag unsay metabo, He will work and work. No? Bisag unsay mababaga ba, haron ang misyon ni Kristo magpadayon. Pasabot, pung pasatupapa ba, ang atong passion yun for the mission should come from Christ. Hangtod si Kristo na sa imong kasing-kasing. Hangtod, magkaanggo ka sa gugma ni Kristo. Di ka makatagam to ng kainit o kaikag sa pagtrabaho sa misyon, sa pagtuma sa misyon sa gihatag kanato. Christ ang misyon. Nga po pag niya, ingon siya. Itong punto ni Santo Papa, ingon siya, o anang pag-iha kitang tanan, makonsecrated ka o maordinaryong tao. No? Kitang tanan. Mahimo na tang instrumento sa misyon. Kung mahimong buhing testigos sa misyon sa simbahan. We become an instrument and a witness. Si Mother Teresa, sa Saint naman si Mother Teresa, no? Nagtrabaho na siya sa mga Muslims, mga tao bang wakila ni Kristo ba? Pero dito ito puris among dapur. Naanya pagtabang sa matimawa, masakiton, unsay kapaingnan ba? Ang mga tao, mura ba ka nang natingan niya ba? Unsa ni klasiyas mga tao ba? Namutabang nila. Kung nangutana ang mga tao, na, unsa man di ay mo? No? Ngano gitabangan mi ninyo? Unsa mo klasiyas mga tao? Kaya mura, ingon mo sila nga, tabang nila ba? Utana sila. Ingon si Mother Teresa, mga mother, ingon siya nga, kami, sinugo lang mi sa mong amo. Sinugo mi sa mong amo. Sa pagtabang. Kinsa mo na inyong amo. Ingon lang, ang amo, o si Kristo. O kini mga tao nga wa jud kaila ni Kristo ba ningon, kanang tawhana, maayo ginang tao. No, sila without even preaching sa pagtuman lang sa maayo sa isikataw ba. People get to know Christ. He must be very good to kaya maayo mo mga tao.
instrumento gayon. Instrumento. Lagi pa, ang Santo Papa, sa iyang mensahe, pumunta pa niya, nga ang focus siguro ba sa misyon sa simbahan, first and foremost, priority kini, mao ang pagtabang sa matimawa o kabus ng katuwing nga laing kapaingnan. Sa akong parokya, o sa mga parokya gani sa ato ang sa tuang gani sa archdiocese, sa uban, doon ako yung mga chapel leaders. Kini mga chapel leaders sila, muna sila yung mga tao ba nga na magtrabaho sa mga kapilya nato, mga kapilya. Lahi ni sila mga tao, di ni sila, wala ni sila madag eleksyon, wala ni pili ang presidente sa kapilya, kung sa magaling. Mga tao ni sila nga murabag gipili sa Dios ba, nga suguon sila dili, ang ilang gugma sa Dios, mo alagad gid sila ni anang kapilya ha. Matiman gyud. Murabas lang di kapungan ba, atiman lang kapilya, diwas ilang kailang limpyuhan, ilang bantayan, no? Kundi sa makalihukan gyud ba? Sa katekisa sa kapilya, o sa padagan sa Mahal Gabirhin, pagsuri sa mga balay-balay, pagrosaryo, sila mo coordinate kasagaran yun sa parokya, sa programa sa parokya, nga mo abot dito sa tagsa sa kabalay. Sila makasinati, 15 mga taong tabanganan. No? Kini mga tao ng mga igsuon, nani sa parokya. Ordinaryo kini mga tao sila. Why sweldo? Ang ilang sweldo kasaba ra. Kasabas pare. Libak sa mga tao. Pero nganong di man sila mangkunong pag-alagan. Paano sila makuha? I asked many of them yun. And they would say, malipayon sila mo alagad sa Ginoo. Di sila ka-imagine ko no, kung dili sila makalagad sa Ginoo. Di sila maka-imagine sa kinabuhi kung di sila makalagad sa Ginoo. Mga isuon, mauni ang misyonero among us. Iba ba ka? Di na ako sila. I-retire ako pagkapare ba? Mag-chapel leader lang dito ko. Wala ko sa kapilya. Inspired ko kayo sila hanggang to dedication ba? Even to the point usahay nga ako mauwaw ko na tungod mas kugihan pa sila sa ilang work of evangelization kaya namo gini mga pare. Ang simbahan mga igsoon nag-awha ka nato nga kita sa nangkamot kita sa pagtabang sa pagtabang sa misyon ug ang alamirunong maayos pagtabang magid ang pag-ampo pray for the mission gyud kay ba man kini mission sa Ginoo ug mao ang grasyang tangi kinahanglan gyud alang sa kalpuan sa misyon sa Ginoo gina. Let us pray unta nga mas mainiton ta no initon sa Ginoo how ang grasya niya magatukmod kanato gyud sa pagtumas to katungdanan sa pagsabwag sa mga balita. Murag giawag kita always pray for the mission. No? Sa mga tao nga naa sa misyon, nagtrabaho sa misyon. O kaduha giawag sa kita simbahan. Katabangan itong mga igsuon na itong mga tao nga naa sa consecrated life gid ba? Kansa kinabuhi nila ilag yung gihalad totally gid ba? Pag-adto sa mga suok-suok sa kalibutan nga wa mailis Kristo ba? Ug dito sila bisag way mga Kristiyanos ilang lugar dito buhat na sila witnessing. Gihangyo ta nila, gihangyo ta simbahan nga atong suportahan sila di as pag-ampok kundi sa tuwa mga material, atong gamay mga amot-amot na sila makaon dito magamit nila. And it is happening even kay si Kristo ila pag ipadaya gihapon dito. Wala bahos tanan isuon. Kita biawha kita nga kita magpuyo gyud. Ipuyo na to atong pagka-misyonero. We should be missionary. Missionary ta sa lugar nga diin kita gihimutang sa Ginoo. Bantayan ni mga igsoon. Abisan asa ka, manakas pa ni malay, manakas sa opisina, o sa imong trabaho, o tuwa ka, o FW ka, tuwa ka dito. Kana, kung gibutang ka sa Ginoo ni ana, no?
Tingali doon na kay rason, papangitag kwarta, pagtrabaho, tanan. Pero ay kalimti. Ang unang rason yun, ngibutang sa Ginoo na, because He wants you to be there to become a witness haron ikaw makapadayag sa maayong balita. Ay, gina, kalimti. You are a Christian, Kristiyano sa binunyagan ta. Kitang tanan, not exempted kita. Para kag maunsa ka. Unsa imong kahimtang sa kinabuhi, doon na kay duty and obligasyon. Pagtuman sa misyon. Mission to love and to serve. O pagpadayag ni Kristo. Pinaasa man ka himutang karon. Nindot kaayo makadungog bitaw ta, nga bisan yung OFW nga tuwa sila naa sila mga nagpuyo sila, nagutiman sila mga amo-amo mga amo dito sa kuan ilagi yung sa laing nasod ilang mo tudlo gid sila bahin sa pag-ampo. No? Nindot kaayo. Ni kinahanglan gina nato kayo. Di pa karon nga panahon na. No? Where you are, nato pag ipadaka sa Ginoo diha ang misyon. Lay pa karon mga panimalay nato mga isuon. Di man for all you know, ang unang atong misyon na atong panimalay, lay pa mga banawan isimba-simba. Mga anak gani. Wala kay Ginoo. Ug wan og pag-ampos panimalay. Tingali ang kinahanglan mo atong Africa ug unsa pa, start in the family. When you're there, no? Kung wala si Kristo diha, uban ka ninyo. Be there. O, mga igsoon, lahat pa yun kamong naminaw karon sa television. Lahat pa karon igsoon na ito, tigulang nag-aayo, pasakito nag-aayo, nakagipag-antos ba? Mintras may buhay pa, may kinabuhi pa, doon na kay misyon sa kinabuhi. Nahibaw ka ang misyon ni mo. Sa pong panisan to Papa St. John Paul, sa dihang kanita ito, masakito na kayo si Matthew na kayo siya ba? No? Maglisod na yun siya kayo. Pero nakalito pag-isip, pag-ingon, na ang iyang karon ko no, bisa niya siya kasulti, pero ang iyang mga pag-anto kasakit ko no ba? Kaya yung gilambigit nito sa cross. Kini iyang gihalad, alas papanalangin sa simbahan. Sa simbahan. Magigsoon, ibawa ka. Nga tingali, kung ikaw masakitong ka dahil ka, wala ako'y pus. Pagkada kong pus ni mo sa simbahan. Ang misyon ni mo ang imong pag-antos, ilang bigis pag-antos ni Kristo. O ka na, dako ka na ikatabang sa gitawag to konversyon, sa kaluwasan, sa daghang mga tao sa tibuok kalibutan. You are useful. Tapos ko niya ito ang nag-ambit pinagi sa ka. Kaya gamay ng istorya. Si Kristo, pagka humanan niya, gitawag na ito, pag humanan niya, misyon sa kalibutan ba, nisaka na siya sa langit, kitag mo siya sa mga anghel. No? Ipahin ka mga anghel, welcome, Jesus, no? The ascension ba? Pero niya sa anghel, doon niya, namuro doon ay kahingawa ba, ningon nga, Isus, kanang sa imong misyon nga ito sa kalibutan, niya naman ka din, kisi mo padayon ato nila. Kisi ipadayon sa iyong misyon nito sa kalibutan. Ano nga si Jesus? Tuwa man si Pedro, tuwa man si Pablo. Tuwa man to sila. Ipadayon sila. Hindi nga anghel. Katoy imong gipihalan. Mga tao ra ba itong hibaw kami pagkahuyang? Og uroy. Di sila kahimo. Di sila katuman. Doon na ba kay plan B? Baga siya pong Ginoo, ningon siya, wa dyan ko'y plan B. Papadayo sa misyon sa kalibutan. Akong gipiyal, gyud. Akong gipiyal ang misyon sa misyon sa kalibutan sa mga tao na nagmahal ka nako. Naas atong makamot, mga igsoon. Imog akong kamot, pagpadayon sa misyon, sa pagsabuag sa mga balita, sa pagmahigugma sa Dios o kapadayag ni Kristo sa kalibutan ng atong manluluwas.
Amen. Allah Espiritu Santo. Nagatuwa ko sa Dios, amahan magagagahom sa tanan. Ubuhat sa langit ug sa yuta. Ang Yesu Kristo yung anak kabugtong Ginoo nato. Manam ko sa dalang sa Espiritu Santo. Yan anak ni Maria nga Birhen. Kisakit sa ni Poncio Pilato. Ilansa sa krus na matay gilubong. Ikunsad sa mga minatay. Sa tulog adlaw na banhaw. Misaka sa langit. Nagringkod sa tuo sa Dios, amahan magagagahom sa tanan. Gandito mabalik siya, aron pahukom sa buhi o sa mga minatay. Nagtuwa ko sa Espiritu Santo, Santa Iglesia Katolika, kabitan sa mga tus, kapasayloan sa mga sala, pagkabanhaw sa lawas, kinabuhing dayo. Amen. Ang Kristiyanos nagpuyo sa duruha kag hugna, isip lungsuranon sa siyudad sa Dios, isip lungsuranon ining kalibutan. Pag-ampo kita alang sa mga panginahanglan ining kalibutana, uban ang kasing-kasing nga kanunay nagpunting ni anang walay katapusang gingharian nga umaabot. Ngayong kita, amahan, pamatia kami. Amahan, pamatia kami. Alang sa mga sakop sa simbahan, nga gitawag sa pagsaksi, batok sa mga dili tawhanon, ug dili makaangayong mga krimen, nga pinaagi sa grasya sa Dios, mulahutay sila sa pagpangalagad, mag-ampo kita sa Ginoo. Alang sa mga pangulo sa kanasuran, nga makabaton sila sa mga hiyas nga langitnon, diha sa ilang pagpangalagad, mag-ampo kita sa Ginoo. Alang sa minilyong mga katawhan, nga ubos sa mga pagpanlupig sa sistemang politikal, nga wala mutuo ni muilas og Dios diha sa ilang kinabuhi, mag-ampo kita sa Ginoo. Alang sa kalampusan sa International Eucharistic Congress, mag-ampo kita sa Ginoo. Alang sa sulugoon sa Dios, Teofilo Kamomot, Obispo, nga mabayaw na sa kadungganan sa altar, mag-ampo kita sa Ginoo. Alang kanila nga nangamatay, nga makasulod na sila sa walay katapusang syudad, mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo sa tanang kasaysayan, gisalig namo kanimo ang among mga kahingawa. Kaya sayod man kami, nga ang tanang katawhan, kapanahunan, ug ang tanang hitabo, lakip na ang imong maghihatagong laraw, itugot nga mga pag-ampo sa imong katawhan, pinagi ni Kristo among Ginoo.
Nawa ito ginawa sa sakripisyo mas kalikasing nusulo mga kaurusan. Ginuhugasi ka sa masalilisi ka sa kinautan. Maigsoon mag-ampo kita kini itong sakripisyo. Dawaton sa itong amahang magagagahom sa tanan. O Ginoong Diyos, gamahanan nga walay sa ingon, ang mga gasa nga mong gihalad, makapadangat unta ka namo, sa imong gugma o pasaylo, o magahatag ka namo sa kagawasan, sa pag-alagad kanimo sa tibok na mong kinabuhi, kini among gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausap kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Hanggang ibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Sanctus nga mahan Diyos tunay makagagahom sa tanan. Ang ayog matarong gayud, nga magpasalamat kami kanimo. Kanunayog sa tanang dapit, pinagi ni si Kristo among Ginoo. Kay siya, tungod kay naluoy sa kasaypanan sa katawhan, nagpakatakos, pagpakatao gikan sa mahal nga birhen. Nagpasakit siya sa krus, o giluwas kami niya, gikan sa kamatayong dayon. O giyang pagkabanhaw, mihatag siya kanamo, o kinabuhing walay katapusan, uban kanimo hangtod sa kahangturan. Ug busa uban sa mga anghel mga santo sa langit. Nagasangyo kami sa imong himaya, duyog silang way kuno nga pag-awi. Santo, Santo, Santos nga Ginoo, Diyos sa kanahuman. Puno ang langit ug yuta sa imong himaya. Hosana sa kalikasan. Kay urang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo. Hosana sa kalikasan. Santos ga ikaw ginutuburan sa tanang kasantos. Ipadala imong espiritu ng pagsantos ni mga gasa. Aron mahimo kinialang kanamo, nga lawas sa dugo ni Kristo among Ginoo. Sa pagpasakit siyang kagalingon, mikuha siya og pan. Mipasalamat kanimo, mipikas o mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an. Ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kan-a. Kay kini mong akong lawas na itugyan alang kaninyo. Sa
Sa samang pagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis. Ipasalamat kinu pag-usaw, mihatang iningat to sa mga tinunan. Umiingon, dawata kini, Panginom ka mga tanan gikan ni ini. Kay kini mo ang kalis sa akong dugo, sa bagog tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga giula alang kaninyo, alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini, aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. When we eat this bread and drink this cup, we proclaim your death, O Lord, until you come again, until you come again. We proclaim your death, O Lord. Ang paghandom sa kamatayon pagkabanhaw ni Jesucristo, nagahalad kami kanimo amahan, ning pans kinabuhig kalis kaluwasan. Nagpasalamat kami kanimo to, kay imo kaming giisip, nga ngayon nga matubag mo alagad kanimo. Himuha kaming nangalawat sa lawas dugo ni Kristo mahiusa sa Espiritu Santo. Hinurmi ginimong simbahan sa tibuok kalibutan, mahingpit kami sa gugma, uban ni Francisco among Papa, Jose among Obispo sa tanang mga pare. Hinunuyo sa mga igsuong nangamatay, malaumon nga banhaw sila og tanang nangamatay. Dahil sa pagsudong sa kahayag sa imong naong, kaluy kaming tanan. Himuha kami ang iyang makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban sa mga apostoles o mga santos, uban kanila, amo kang daygon, amo kang himayaon, pinaagi ni Jesucristo, imong anak. Pinagi kaniya uban kaniya diha kaniya. Gihatag anak kanimo magkagagahom nga amahan. Diya sa kahiusa sa Espiritu Santo. Ang tanang dungog himaya hangtod sa kahangturan. Mag-ampo kita atong amahan, atong gamito ng mga pulong gitudlo sa atong manunubos. Matuman ang imong pagbuhat.
Angay kami ginuhi mo kaming luwason sa tanang dautan. At agi kami sa kalinaw ning panahona. Tinabangan si mong kaluoy, mahalikay kami sa sala kanunay. Mahilayos na ng kasamok. Samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesus Kristo, among manunubos. Kay di mo manakikahilan, ang gahong ug ang himaya. Hangtod sa kahangturan, Ginoo sa Kristo ng kas mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, kung kalinaw ihatag ko kaninyo. Ay tanawa mo mga salako niya pagsalig sa imong simbahan. Sibo sa imong kababuto, hatagi kami sa imong kalinaw kahiusa, ikaw nga nagpuyog naghari, hangtod sa kahangturan. Amen. Kalinaw sa Ginoo, kanunay manaag kaninyo. Makitang panag-inig sunay. Kini panagsagol sa lawas sa lugaw sa itong Ginoo sa Kristo. Wala unta kinawindayon. Kining kuryo sa Dios nagawag tan sa alas kalibutan, bulahang katong gidapit sa bangkete sa Ginoo. Inood niya po ang may makalawat kanimo ang panipamulong ng maayo. Ang lawas ni Kristo mag-amping ka ng alas kinabuhi na dayon. So mag-amping ka ng alas kinabuhi na dayon. Let your word
Magampo kita. O Ginoo'y tugog nga kining Eucharistia, magtabang ka namo. O sa mga kanunayon kanimo, magtudlo namo sa dalan padulong sa kinabuhing walay katapusan. Kini among gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Mag-ampo kita alang sa mga igsoon ng mga sakiton. Langit ng Amahan, gidawat sa imong anak ang kasakit o kabatayon sa krus. O itudlo ang birtud sa pailog diya sa kasakitan. Dungga ang pangamuyo nga mong gihalad alang sa mga masakiton. Hinaot nga nag-antos tungod sa sakit o balatian. Makaamgo nga gipili siya aron mahimong santos ang iyang kasakit, mahiusa sa kasakit ni Kristo alang sa kaluwasan sa kalibutan. Kini among gipangayo pinagi sa mong Ginoong Kristo imong anak nga buyog hari uban kanimo diyas kahiusa sa Espiritu Santo, Diyos hangtod sa kahangturan. Amen. Atong pasalamat mga igsoon. Una sa regular donors sa TV Mass. Thank you very much. Atong choir, the Brothers of San Pedro Calungsod. Thank you. Atong mga pilgrims and offerers, World Apostolate of Fatima, sa Our Lady of Sacred Heart Capital Parish, World Apostolate of Fatima, Crusaders of the Holy Face of Jesus sa Pardo Chapter, of course, sa atong offerers si Tess Diaz o si Penny Pijares, o sa tanang mibulig ning Santos nga misa, dahil nga salamat inyong tanan. Ang Ginoo manaa kaninyo. Malangin ang Diyos magagahom sa tanan, Amahan, Anak ug Espiritu Santo. Tapos ng misa, dali niyong kalinaw o gugma ni Kristo. Salamat sa Diyos. I, the Lord of sea and sky, I have heard my people cry, all who dwell in dark and sin, my hand will save. I who made the stars of night, I will make their darkness bright.